Kapuso, usa na siguro sa pinaka-talk about nga kalihukan karong bagong pinaka-star-studded nga event din sa nasod ang ihimo nga GMA Thanksgiving Gala. Karong buntaga mo nitong hisgutan mga kapuso og kumusta ang kasinatian sa naka-cover og naka-experience ning maong talagsaon nga kalihukan sa Kapuso Network. Makauban nato mga kapuso. Of course, akong partner diri sa programa ug nagsilbi sa ni siya nga red carpet correspondent sa maong kalihukan Kapuso, Cecil Kibod Castro. Good morning, partner. Good morning, partner Nico. O, di ba? Nabali na karon. Ako na po di mag-interview. Tinuod mo interview na sa ni ato karon, partner. Let's talk about the GMA Thanksgiving Gala, partner. Yes. Kay pila ka days after the event, padayon nga mo istoryahan sa atong mga kaigsuna, atong mga kapuso ang maong kalihukan. Unsa di ay ang Thanksgiving Gala o nganong gi-organize man sa Kapuso Network, partner? Yes, of course. Kapusong Nico, mga kapuso, ang GMA Network nagselebrar sa ato ang 72nd anniversary. Busa pinaagi ni ining ato ang Thanksgiving Gala Night. Makahipos kita og pondo para mo ipatukod nato sa mga classrooms dito sa Magallanes Elementary School sa Limasawa, Southern Leyte. Pinaagi ka na sa Kapuso Foundation. And at the same time, nagkatapok ang tanan, no? Mga GMA executives, mga employees, artists, ug uban pang mga personalidad. Partner, let's talk about the event mismo. Special ay mong role sa maong kalihukan. Red carpet correspondent. Kumusta? How was your experience? Very unforgettable. Mao gayud. Once in a lifetime. Ilabi na nga first kato, no, nga na aduna kita gipahigayon nga gala night. So very unforgettable gayud. And it's so nice that after 2 years gumikan sa pandemya, nagkatapok tang tanan, nagkakita balik kita sa ato ang mga colleagues ug nagkauban gayud for a good cause. So ang imong role adto sugaton nimo ang Yes. mamanud nga mga personalidad sa showbiz, sa of course sa news and public affairs og mga executives mismo ug mga special nga bisita, partner. Tinuod gayud ka na. Sa dili pa sila mo sulod sa red carpet o sa mismong ballroom, ato usa silang sugaton, syempre abi-abihon nato, and of course kining mga once in a lifetime interviews nato sa ato ang mga kauban sa GMA Network. So mo ato ang gihimong trabaho, kauban ang ato ang cameraman nga si Philip Patricio. So kumusta, partner, during the event? Kinsa man ang mainguntang memorable nimo nga interview adto nga murag aligri sab kaayo nga unforgettable para nimo? Well, aside sa mga artists, no, nga sagad nakauban na nato sa ato ang mga regional events, mga mall shows, and fiesta, syempre ang Startup PH Stars. Alden Richards, ato paboritong tanan. Personally, kabawi adyo ka na next. Nga love dyan na ako si Alden Richards. And of course, atong bagong kapuso, Bea Alonzo, who's very much excited sa umaabot niya nga first series din sa Kapuso Network. Gawas sa mga, of course, mga premiado na to nga Yes. mga Kapuso artist, partner, doon na pa'y ubay-ubay pag yun nga mga personalidad na kauban sa nato, partner, kinsa pa man to? Oh yes, nakauban usab nato ug atoan nagayong na ila-ila sa personal ang pipila ka mga basketball players and volleyball players sa NCAA. It was a very much anticipated event usab para kanila, no, kay gawa sa courts. Tinuod. Karon niram pa usab sila sa red carpet. And it was good nga highlights sa nato ang partnership, of course, sa Kapuso Network o sa Yes. NCAA. Diba, partner? Ato mga partner nga mga schools, of Tinuod. course, brought to us by Synergy, gina, partner. And talking about GMA Regional TV and Synergy collaboration, Correct. Kapusong Nico na hinabi usab nato ato ang first Vice President and Head, Mr. Oliver Victor Amoroso, din iyang gipahibaw nga ubay-ubay pa nga mga projects ang angay natong atangan sa RTV and Synergy. Busa mga kapuso, kana gayud ang angay ninyong tutukan unsa pa ang mga programa nga among ihalad alang kaninyong tanan. Of course, magpasalamat sa padayong suporta o pag-encouragement Yes. ni Sir Oli kanatong tanan diri sa GMA Regional TV and Synergy. Partner, kung doon na kamay kanang maingunta nga kanang nakapangutanan ako ni ganina, di ba, unforgettable nga interview kinsa man to nga personality, partner, nga di mo malimtan nga murag mutatak gyud nimo. Ubay-ubay, no? Wala kay ko'y mapili jud nga usa lang. Because everyone, kumbaga, sparkled. Kumusta day, partner, ang mainguntang pabonggahay sa outfit
sa atong mga kapuso. Oo. Syempre, isip babay. Uh-huh. Ug isip usa ka mahiligon kayo pod sa fashion, no. It was also a very memorable experience kung unsaon natog unsa man mahatagan og katumanan ang kining old Hollywood theme sa ato ang gala. So nagpasalamat jud kong dako kay andun na tay mga kaila, mga higala na mga Cebuano fashion designers nga maugayod ang nitabang kanako para maka-come up kita sa maong tema busa. Thank you so much sa ato ang Cebuano designer nga si Wendell Quesido ug si Mark Tan Chavez of Shandar for my accessories. Salamat sa ilang suporta, partner. Yes. Og level up nakakasama. Kauban sa atong mga kapuso stars dito, partner. With lots of prayers, Jutunix. With lots of prayers and preparations. Oo. Wendell Quesido, pasalamat ha. Oo, thank you so much, Wendell Quesido and Martin Chavez. And with that, mga kapuso, ato nang tanawon ang tipik no sa mga nahitabo sa GMA Thanksgiving Gala Night, kauban ang mga kapuso stars, executives, artists, ug uban pa natong mga bisita. Wow, pagkanindot ato tan-awon, partner, mahingang haka. Para nimo, ikaw man gyud dito ni cover sa event kinsa man ang murag ning stand out sa Wow, lisod. during that night. Lisod-lisod na. Kasi silang tanan, manik. Lisod-lisod. Pero let's start, no, kung sa female personalities na to. It was really Bianca Umali. Right? And of course, mga lalaki, ang paborito, Alden Richards. Alden. Because Alden himself pa lang, presence pa lang niya daan, lahira. So, daghang salamat usab kaninyo mga kapuso sa padayon ninyong suporta kanamo ni Kapusong Nico ug sa ang mga programa ang GMA Regional TV Live ug sa Balitang District. As a whole, partner, unsay atong angayang atangan, this is of course the networks in celebration of our 72nd anniversary, partner. So daghan pa kitag atangan din sa Kapuso Network. Yes, daghan gayud kay mong angay atangan nga mga programa ug mga proyekto dinhi sa Kapuso Network ilabi na sa GMA Regional TV and Synergy. Exciting times ahead. Of course, dapat ang atangan gyud sa atong mga kapuso way buhi ay, partner. Yes, tinood ka na. Daghan kayong salamat, of course, mga kapuso.